kusog alang kanato diha sa balay ni David iyang sulugon sumala sa iyang gisaad pinagi sa mga baba sa iyang mga balaan sa mga propeta sa karaang panahon dayon ang Ginoong Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod kaluwasan sa aton mga kaaway ug sa mga kamot sa tanan natong mga kaatbang naluoy siya sa atong mga katigulangan ug nahinumdum sa balaang mga kasabutan dayon ang Ginoong Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod ang panumpas nga iyang gihimo kang Abraham atong amahan nga iyang ihatag kanato nga human maluwas sa kahadlok ug malingkawas gikan sa kaaway magalagad kita kaniya sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi aron magbalaan kita diha sa iyang ato